Mayong adlaw na usab, mga minahal kong mga kaigsunan. Anya na sa pitakaron magapadayon sa pagtuon ang minsay sa tulo ka manulunda wali 25 kang tigulang iti Jones. Muni karon mga igsuon ang atong padayonon sa atong pagtuon at pasalamatan ang Dios sa iyang kaayo, sa iyang gugma nga gihatag sa matag usa ka nato minahal kong mga kaigsunan. Sa dili pa nato sugdan ni siya magtuon, magampo na ta. Labing gamhanan og may gugmaon na mong amahan. Daghang salamat na usab sa imong kaayo sa imong gugma. Salamat sa nang butang nga manabat panalangin. Samtang kami magkapadayon sa pagtuon amahan, pasabta in taon kami. Labi na gid ang nagapaminaw. Na ang tanan malitok amahan gikan kanimo. Wala may mahimo kung wala ikaw, busa, tabangi ang matag usa. Ihatag ang kaalam nga langit nun, masabtan kini ug mapahat usab ngadto sa uban. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karon mga minahal ko mga kaigsunan, kita magapadayon sa atong pagtuon ang minsay sa ikatulong manulunda wali 25 kang tigulang iti Jones. Kini nga minsay mga kaigsunan sa General Conference Session mahitungod ni siya sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Kaya ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo minahal ko mga igsuon, mao ni siya ang mensahe sa ikatulo ka manulunda. Mensahe sa tulo ka manulunda. Karon mga igsoon atong padayon sa pagtuon, aron atong masabtan ang buot ipasabot o makatuhog ang unod niini nga sa matin-aw anaa sa atong atubangan. Ako magasubli ipila ka mga pinasambingay nga gipagkasulti nga ana diha sa pamahayag diin atong gitapos ang leksyon sa niaging adlaw. Didto sa kasal sa Kana, si Hesus nagsugod sa buhat sa pagguba sa pagpalainlain nga anaa diha sa mga Hudiyo. Ang relihiyon sa mga Hudiyo may usa ka yugo sa pagkaulipon. Ang milagro sa bangkite sa kasal nagpunting sa walay lipod-lipod ngadto sa pagbungkag sa mga pagkamahinukmanon sa mga Hudiyo. Mao na mga kaigsunan, gibungkag tungod sa pagkamahinukmanon sa mga Hudiyo. Si Hesus usa ka Hudiyo, apan siya gawas nun nga nakigsagol sa mga Samarianhon. Wala nagtagad sa mga pamatasan o pagkamahinukmanon sa iyang mga nasod. Siya nagsugod na sa pagbungkag sa paril nga nagabulag tali sa mga Hudiyo ug Hintil ug sa pagsabwag sa kaluwasan ngadto sa kalibutan. Sa mga disipulo dito sa Maria kini nagaingon, ilang gibati nga aron mapamatud-an ang ilang mga kaugalingon nga maunongon ngadto sa ilang pagkanasudnon, gikinahanglan nga sila magahambin og pakig-away ngadto sa mga Samarianhon. Sila napuno sa kaybulong sa pagginawi ni Hesus nga nagabungkag sa paril nga nagabulag tali sa mga Hudiyo og Samarianhon. Og sa dayag nagapadaplin sa mga pagtulud-an sa mga eskriba ug mga parisyo sa duha ka adlaw samtang sila nagtabang sa pagpanghalagad sa Ginoo didto sa Maria. Ang pagkamaunungon ngadto kang Kristo mao'y nakapugong sa ilang pagkamahinukmanon. Sila dili mapakyas sa pagpakikita o pagtahod ngadto kaniya, apan ang ilang makasing-kasing wala napasiguli, apan kini usa ka leksyon nga mahinungdanon alang kanila. Si Hesus wala ni anhi ngani sa kalibutan aron paggamyan ang dignidad sa balaod, apan aron sa pagtuboy niini ang mga Hudiyo nagdaot niini pinaagi sa ilang pagkamahinukmanon og sayop nga mga pagsabot. Ang ilang walay hinungdan nga mga pagisod-lisod ug mga kalagdaan nahimong hilisgutanan sa tibuok sa mga katawhan sa ubang kanasuran. Ilabi na gayod ang adlaw nga igpapahulay. Malibantay natin no? Ilabi na gid ang adlaw igpapahulay ug ang adlaw nga Sabado. Nga ilang gikural sa tanan nga matang sa walay hinungdan nga mga pagdili. Ilang gikural mga igsoon sa walay hinungdan gyud nga puros pagdili.
Ni adtong mga panahuna ang adlaw nga ipapahulay o Sabado nga adlaw, dili matawag nga kalipay ang balaan sa Ginoo ug dungganon, kay ang mga eskribas ug mga parisyo naghimo sa pagbantay niini nga usa ka mabug-at nga yugo. Ang usa ka Hudiyo wala gituguti sa pagdagkot og kalayo sa adlaw ipapahulay, o bisan gani sa pagdagkot og kandila ni anang adlaw. Ang panglantaw sa mga tao na nabaw kaayo nga sila nahimong ulipon sa ilang kaugalingon nga walay pulos nga mga kalagdaan. Ang adlaw nga ipapahulay imbis nga mahimong panalangin ingon sa maoy tumong niini, nahimong usa ka tunglo tungod sa mga kalagdaan nga gidugang sa mga Hudiyo. Ang adlaw ipapahulay, mga minahal kong igsoon, o adlaw Sabado, usa na siya ka panalangin sa tao nga gihatag sa Dios. Pero unsa may nahitabo? Tungod nahimo siyang tunglo tungod kay adunay gidugang sa mga Hudiyo nga wala na isugo sa Dios. Ang mga pangulong Hudiyo na puno sa espirituhanon nga garbo, ang ilang pagpangandoy alang sa paghimaya sa kaugalingon nilutaw bisan gani diha sa mga serbisyo sa sanktuaryo. Samtang subli-subli nga kalamidad ug mga paglutos ni abot ngadto kanila gikan sa ilang pagano nga magkaaway, ang mga Hudiyo nibalik ngadto sa istrikto nga pagbantay sa tanan nga mga pamaagi sa pagsimba nga gisugo sa balaan nga balaod. Wala pa natagbaw niini. Sila nagbuhat og mabug-at nga mga pagdugang niini nga mga grabe dugang pagdugang niini nga mga sa pinakanabaw nga pagsabot o paghubad sa mga ginapangayo sa Dios. Samtang naglabay ang panahon, sila sa hinay-hinay nagkoral sa ilang kaugalingon sa mga tradisyon o kostumbre sa ilang katigulangan. Hangtod nga giisip nila kini nga mga butang nga nagsugod gikan sa rapod kanila, ingon nga nagahupot sa tanan nga pagkabalaan sa una o original nga balaod. Kini nga kumpiyansa diha sa ilang mga kaugalingon o sa ilang kaugalingon nga mga kalagdaan, uban nagauban nga pagkamahinukmanon batok sa tanan nga mga kanasuran. Maoy nakaingon nga sila nibabag sa Espiritu sa Dios. Karon, pipila kadugang pang mga kinutlo diha sa iyang leksyon, gipakita ni Hesus ngadto sa katawan ang pagkawalay bili sa yano o ordinaryo nga pagsunod sa mga seremonyas. Ang mga Hudiyo nahimong mga kalibutanon, og sila wala makaila sa espirituhanon nga mabutang, og mao nga sa dihang si Kristo nagpahaluna sa ilang atubangan sa mga kamatuoran nga mao ang pinakaugat o pinakauyukan sa tanan nilang mga serbisyo, sila nagatan-aw lamang sa makita sa gawas. Nagsumbong kaniya nga nagapaningkamot daw sa pagpalagpot niini. Siya nahibalo nga sila magagamit niining mga buhat sa kaluoy nga iyang gipakita ingon nga lig-on nga mga pangatarungan o argumento aron sa pagtandog sa unahuna sa mga timawang katawhan o mga masa. Nga sa tibuok nilang kinabuhi nagapugos sa mga Hudiyo nga mga pagdili og mga pagisod-lisod. Bisan pa man gani siya nahibalo niini apan wala kini makapugong kaniya sa pagbungkag sa walay hinungdan nga paril sa pagkamatutuon nagalibot sa adlaw nga igpapahulay. Ang iyang buhat sa kaluoy nagpasidungog sa adlaw nga igpapahulay. Ang buhat sa Dios sa kaluoy nagpasidungog na sa adlaw nga igpapahulay. Samtang kadtong mga nagreklamo batok kaniya mao ang wala nagpasidungog sa adlaw nga igpapahulay,
pinaagi sa ilang daghan nga mga walay pulos nga ritual o mga seremonyas. Ang mga Hudiyo nagsumbong kang Hesus nga nagyatak sa adlaw nga igpapahulay. Ang mga Hudiyo igsoon nagasumbong nga si Kristo daw giyatakan ang adlaw nga igpapahulay o gilapas ang adlaw igpapahulay. Sa dihang siya igo lang nangita sa pagpasiguli niini ngadto sa orihinal o matuod nga kinaiya niini. Ang mga pagpasabot sa paghubad sa balaod nga gihatag sa mga rabay, ang ilang makuti o mabugat nga paglisod-lisod nagapasimang sa adlaw ipapahulay. Muna minahal ko mga igsoon nga ang ilang gihimo sa paglisod-lisod, minahal ko mga igsoon sa adlaw ipapahulay, maulang ang pagpasimang ni ana. No? Pagpasimang. Gikan sa matuod nga tumong niini. Og nagahatag sa kalibutan og sayop nga pagsabot sa Dios nun nga balaod og sa kinaiya sa Dios. Mao na mga kaigsunan nga naghatag lang gyud og kalisod sa kalibutan og pagsimang sa pagsabot sa kinaiya sa Dios. Ang ilang mga pagtudlo sa pugsanon nagahulagway sa Dios, ingon nga nagahatag og mga balaod nga imposible alang sa mga Hudiyo, samot na sa ubang katawan ang pagtuman busa diha sa ilang pagkakalibutanon sila nahimulag gikan sa Dios diha sa espiritu, samtang nagaangkon nga nagaalagad kaniya sila nagabuhat sa buhat gayod nga maoy pangandoy ni Satanas nga ilang pagabuhaton ang pag-apil sa pagguba sa kinaiya sa Dios og magaaghat sa katawan sa pagtan-aw kaniya, ingon nga usa ka mapintas nga diktador sa pagunahuna nga ang pagbantay sa adlaw igpapahulay, ingon sa gipangayo sa Dios nini, nagahimo sa tao nga gahi og kasing-kasing, dili mubati og kaluoy og mantas. Mao na mga kaigsunan ang mga Hudiyo sa unang panahon, mga igsuon, nga imbis ang adlaw ipapahulay usa ka panalangin nahimong tunglo tungod kay bugat kaayo, daghan kaayo ang ginadili. Si Kristo wala ni anhi aron sa pagpadaplin sa unsa man ang gisulti sa mga patriarka o mga propeta, kay siya mismo sa iyang kaugalingon mao ang nagsulti pinaagi ni ining mga tawhana nga iyang mga representante o igo lang nagdala sa iyang tingog. Siya mismo sa iyang kaugalingon mao ang gigikanan sa tanan nga kamatuoran. Matag mutya sa kamatuoran gikan kang Kristo, apan kadtong mga mutya nga ang bilid dili hitupngan, gibutang diha sa mga sayop nga mga panghunahuna. Ang ilang hamili nga kahayag gigamit aron sa pag-alagad sa sayop. Ang katawhan nagkuha kanila aron sa pagpadayndayan sa tradisyon o pagkamatutuohon. Si Hesus nagkuha kanila aron sa pagpadayndayan aron kuhaon sila gikan niini nga mga kasaypanan o aron sa pagbutang kanila ngadto sa dambana sa kamatuoran. Unsa pa man ang makahatag og tin-aw sa niingon nga dagway sa pagka-Dios nun, nga walay gahom kay sa pagginawi ni adtong mga tawhana og sa ilang mga serbisyo ni adtong mga adlaw, imo ba nga mahuon raw? Matag usa niini ka mga pamahayag maoy lain nga pamaagi lamang sa pagsulti sa kamatuoran, nga sila adunay dagway sa pagka-Dios nun, nga walay gahom. Karon nagasulod kita diha sa usa ka panahon sa kasaysayan sa kalibutan sa dihang kanang susama nga butang ang dagway sa pagka-Dios nun nga walay gahom nagatunglo sa kalibutan, og ang susama nga makamatuoran nga gisulat diha sa balaan nga kasulatan batok ni ana nga butang ni adtong adlaw, mao ang kahayag og kamatuoran ni Jesucristo batok ni ana nga butang ni ining adlaw. Mao
Ang susama nga butang nga nagluwas sa katawan gikan sa dagway sa pagkadiyos nun nga walay gahom niadtong adlaw. Ang susama nga butang nagluwas sa katawan gikan sa walay kahulugan nga mga ritual o seremonyas. Karon, ang seremonyalismo o balaod sa seremonya nga mao ang seremonyalismo, ang susama nga butang nagluwas sa katawan gikan niadtong adlaw mao ang magaluwas sa katawan gikan niini nga adlaw. Unsa ang nagluwas sa katawan gikan niini nga mga butang niadtong adlaw? Siya mao ang atong pakigdait nga naghimog usa ka duha og nagguba sa paril nga nagabulag tali kanato. Diha sa iyang unod iyang gitbungkag ang panagkaaway. Bisan pagani ang balaod sa mga kasuguan nga nadiha sa mga kalagdaan, aron diha sa iyang kaugalingon, mahimo iyang usa o duha aron mahimo ang usa ka bag-ong tawo. Mao nga nahimo ang pakigdait. Kadto mao ang hingpit nga pagtugyan ngadto kang Hesukristo sa matag interes. Dinhi sa kalibutan, og busa nakakaplag diha kaniya sa pagkalaglag sa pakig-away niadto nga adlaw kana mao ang nagluwas sa katawan gikan sa seremonyalismo. Og walay lain pa gawas ni ana ang pagluwas sa katawan gikan sa seremonyalismo nining adlaw, walay lain gawas ni ana ang pagluwas sa mga Adventista del Septimo Dia gikan sa seremonyalismo o gikan sa pagsunod sa susama nga dalan sa karaan nga balaod sa seremonyalismo. Si Professor Prescott gusto ko nga makahibalo kung amo bagayod nga nasabtan ang unod ni ana tungod kay murag kini mao ang sentro sa tanan. Ato ba nga sabton ang pangunahuna nga si Hesukristo ni ana nga panahon nagbungkag gayod dili lamang kana nga balaod sa seremonyas, apan siya nagabuhat og mga dako pa kay ni ana nga siya nagabungkag sa seremonyas nga balaod bisan diin og sa kanunay bisan unsa pa sila kakuti. Gibungkag ni Kristo mga igsoon ang seremonyal nga mga balaod, seremonyas nga mga balaod. Muna iyang gibungkag mga igsoon ang mga seremonyas nga mga balaod. Oo sir, mao gayod kana ang punto. Moabot ra kita diha sa lain nga paagi. Unsa man ang hinungdan ni ini nga tanan, unsa man ang hinungdan ni ana nga panagbulag, tali sa mga Hudiyo ug Hintil. Unsa man ang hinungdan sa ilang pagpakabaton sa dagway sa pagkadiyosnon nga walay gahom. Unsa man ang hinungdan sa ilang pagpakabaton sa dagway sa pagkadiyosnon nga walay gahom. Unsa man ang problema sa mga disipulos kang Hesus didto sa Maria. Pakig-away. Pakig-away sa sala, kaugalingon, apan ang pakig-away sa sala, kaugalingon, ang tanan mao ang kaugalingon. Ang pagbutang sa kaugalingon nga ili sa dapit sa Dios kana wala lamang nakadaot sa mga gitudlo nga serbisyo sa Dios o mga pamaagi sa serbisyo, apan nagdugang niini sa nagpatong-patong murag bukid nga mga seremonyas o mga pagdugang nga sila ra mismo ang naghimo ingon sa atong nabasa. Unsa man ang tumong niini nga tanan, unsa ang hinungdan ngano nga ginabuhat nila kining tanan aron maluwas. Gibuhat nila ang seremonyalismo mga igsoon kay ang purpose sa gani ana aron sila maluwas. Aron mahimong matarong. Aron sila mahimong matarong, aron sila maluwas, ilang gibuhat ang seremonyalismo nga mga pamaagi nga kana ilalang gidugang sa ilang kaugalingon mo nagtawag mao kana ang balaod nga gihimo lamang og tao. Apan walay dagway o seremonyas nga bisan ang Dios mismo sa iyang kaugalingon mao ang nagtudlo nga makaluwas og tao. Si Kristo mismo ug ang Dios mismo igsoon ang nagatudlo nga maura gid na ang makaluwas sa tao.
Kana maong wala nila masabti nga ang Dios ra gid unta ang makaluwas sa tao. Ug wala nila masabti. Kana nga dapit mao ang wala nasabti sa gihapon sa linibuan kakatawhan, ug kana mao ang dagway sa pagka-Diosnon nga walay gahom. Ug kana mao ang seremonyalismo, ug kung dawaton mo kini kana mao ang balaod sa seremonyalismo o seremonyal nga balaod, kana gibungkag na pinaagi sa pagbungkag sa pakig-away diha sa iyang unod, ug mao nga nabungkag o nagaguba sa paril nga nagabulag. Muna mga igsoon, atong musabtan pag-ayo. Ang kakulang sa presensya ni Kristo diha sa kasing-kasing pinaagi sa buhi nga pagtuo, ang nakaingon nga ilang gibutang ang ilang pagsalig ni ini nga lain nga butang aron maluwas. Wala magbaton kang Kristo alang sa kaluwasan. Sila nagbuhat ni ining lain nga mga butang aron nga pinaagi ni ini sila mahimong matarong. Wa sila musalig kang Kristo nga mo'y magluwas nila, kundili ilang gitugyan ang ilang kaugalingon sa lain nga mao ang ilang kaugalingon nga mga buhat aron sila maluwas. Og busa, ilang gigamit ang mga pamaagi sa gitudlo sa Dios alang sa lain nga mga katuyuan. Gigamit nila ang gitudlo sa Dios sa lain nga mga katuyuan. Ilang gigamit ang napulo kasugo, gigamit nila ang napulo kasugo sa mga Hudiyo. Ilang gigamit ang pagtuli, ilang gigamit ang mga sakripisyo o mga halad, o ang sinunog nga mga halad o mga halad alang sa sala. Ilang gigamit kining tanan nga gihatag sa Dios kanila alang sa lain nga tuyo, o gigamit sila aron makakabot og kaluwasan pinaagi kanila. Gigamit sila aron nga makabot og pagkamatarong pinaagi sa pagbuhat nga gilatid niini. Apan sila wala nakakaplag og pagkamatarong pinaagi sa pagbuhat niining mga butanga. Wa nila nakaplagi ang pagkamatarong sa diyang ilan ng gihimo mga igsoon. Sila wala nakakaplag og kalinaw. Sila wala nakakaplag og katagbawan sa kasing-kasing. Tungod kay wala kini diha. Sila lamang sa ilang mga kaugalingon ang naghimo niini. Tungod niini aron masiguro ang ginaapas nga pagkamatarong, sila nagdugang-dugang sa mga butang nga gitudlo sa Dios o sa mga butang nga iyang giingon ngadto sa napulo kalibo ka makakutaw nga ulo o pilosopo nga mga sukdanan aron nga sila makasiguro nga makaabot ngadto gayod sa insakto nga sukod og makakabot og ginaapas nga pagkamatarong. Grabe mga igsoon, pila kalibo ang gidugang aron mapasiguro pag nila pagkamatarong, sila nagdugang-dugang sa mga butang nga gitudlo sa Dios og mga butang nga iyang giingon ngadto sa napulo kalibo ka makakutaw sa ulo og pilosopo. Ilang gidugang igsoon. Apan tanan kini nga mga butang wala natagbaw. Sila wala nakakaplag og kalinaw og kasing-kasing. Og ingon sa resulta sila kinahanglan nga magdugang pa og dagkong mga butang nga ilang kaugalingon nga inimbento. Nagbuhat ang mga Hudiyo mga kaigsunan sa kaugalingon ilang imbento. Og kining tanan mga ilara nga gihapon nga mga inimbento. Ilar gyapon inimbento. Kini nga tanan nga seremonyalismo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, og kining tanan gibuhat aron nga pinaagi niini sila mahimong matarong. Nangita sa pamaagi igsoon sila kaugalingon aron pinaagi silang pagbuhat nga na sila mahimong matarong og sila maluwas. Apan wala apan pagtuo diha kang Kristo ang makahimo sa tawo nga matarong. Way lain igsoon, dili ang atong buhat, dili atong trabaho, kundili ang pagtuo ra diha kang Ginoong Kristo maura na ang makapahimo natong matarong. Og wala apan kana lamang ang makapabilin kaniya nga matarong. Kana ra gyud ang makapabilin natong matarong. Apan sila wala nagbaton ni ana.
Apan ang Hudiyo wala nagbato ni ana kay murabag kulang pa kaayo ang pagtuo ni Kristo kinahanglan gitang mo trabaho. Muna nagbuhat sila kaugalingon nila nga mga tulumanon o mga kalagdaan nga sukwahi na nga gitudlo ni Kristo. Aron ang iyang pagkamatarong mismo mao ang magasidlak diha sa kinabuhi pinaagi ni ini nga mabutang nga gitudlo sa Dios nga si Kristo sa iyang kaugalingon maoy nagtudlo ni ana nga katuyuan. Og tungod niini sa dihang sila nagsulay sa pagsunod niini nga butang, ang nigawas mao ang ilang kaugalingon nga pagpaningkamot aron sa pagkabot o pagkamatarong. Sila nasipyat sa matuod nga pagkamatarong o busa kana nga kaugalingon diha kanila nga nagaulang usa ka paril nga nagabulag walay hinungdan nga paglisod-lisod. Ang pagkural o subli-subli nagagamit niini nga mga pinasambingay nga nagpagasulti aron sa pagsabot niini sa matinaw. Nagsunod lugar kuno sa igsoon sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo, pero di ay ang ilang kaugalingon mo'y nakita nga matarong dili kang Kristo. Tiyan mo ka na mga kaigsunan ang gihimo sa mga Hudiyo. Unsa man ang hinungdan nga nagapabarog ang maong paril, ang Dios ba nagabarog niini? Dili. Kinsa man ang nagpabarog niini? Sila mismo sa ilang kaugalingon. Ang Dios wala gyud nagpabarog og paril nga aron nga mahimong ulang sa Hudiyo og sa Hintil. Kundili ang Hudiyo ra maoy naghimo sa ilang kaugalingon nga paril aron nga di sila makigsundurot ngadto sa uban nga nasod. Og unsa man ang anaa kanila nga mao ang pundasyon sa patukuranan niining tibuok kabutang, kaugalingon. Ang foundation ra gidigson ilang gimo tungod sa ilang kaugalingon nga pamaagi. Og kana nga kaugalingon ingon sa ato na nga gitun-an sa makadaghan mao ang pakig-away batok sa Dios. Ang kaugalingon nga mga pamaagi mao kana ang pakig-away sa Dios sumalas tong gitun-an sa nangagi sa wali 11. Kini wala mailalom sa balaod sa Dios og dili gayud magapailom niini og ato nga nabasang ang mga disipulos nagbati nga aron mapamatud-an ang ilang mga kaugalingon nga maunungon ngadto sa ilang pagka nasudnon gikinahanglan nga sila maghambin og pakig-away ngadto sa mga Samarianhon sa pagkuha ba niini o dili ba apan sa paghambin sa paglumlum niini diha sa kinasuluran sa kasing-kasing. Unya kana nga pakig-away nga sayano mao ang pagpaibabaw sa kaugalingon mao kanang nakaingon nganong nangatukod kining tanan nga mga paril. Sa dihang si Hesus Kristo gusto nga mulumpag sa paril ug mulaglag niini, mudugmok niini, unsa man ang pagbugtong paagi sa epektibo nga pagbuhat niini. Susuma kini sa pagtumpag sa paril sa usa ba kaha ka gambalay nga magasugod sa ibabaw og magakuha og usa ka lumbay sa mga bato dinhi og lain naspo didto sa pagsugod diha sa tunga-tunga og sa pagkuha og sa bato dinhi sa kalain didto dili. Kung gusto ka nga muguba ni anang tibuok ka paril, kuhaa ang patukuranan o ang pundasyon ni ana og mawala kana ang paril maguba ang gambalay matumpag. Mura. Kuha ang foundation. Kung yun sa na pag foundation mao nga gambalay, guba na kung kwaon. Si Jesucristo gusto nga muguba ni anang tibuok nga butang iyang gusto nga tumpagon ang paril sa hingpit gayod. Og biyaan kini nga nagdugmok busa siya naghampak sa patukuranan ni anang nga butang og ingon nga tinubdan ang patukuranan niining walay hinungdan nga paril mao kini ang pakig-away. Si Hesus nagtumpag niini nga paril pinaagi sa pagbungkag diha sa iyang unod sa pakig-away bisan pa ang balaod sa kasuguan nga ana diha o mao ang sulod nga mga kalagdaan.
Gibungkag niya iyang kaugalingon aron nga kanang mga parilya o patukuranan mabungkag kana og madugmok og kana pagabiyaan. Si Mr. Gilbert kana nga pulong pagkamatarong mismo nahimong nadaot na. Mao nga karon ang kahulugan sa pulong pagkamatarong mao ang tao nagahatag og limos, mao kana usa ka tawo nga nagahatag og usa ka kantidad sa sapi, ingon nga limos ang nakakabot og pagkamatarong. Matud pa diigsoon nga mahatag ka og kwarta og limos, mo daw na maabot na nimo ang pagkamatarong. Si Igsoon Gilbert nga natawo nga Hebro og usa ka Hudiyo, gayod aron nagaingon nga ang susama nga panghunahuna ang gihapon nagapatigbabaw sa mga Hudiyo nga ang pulong pagkamatarong ug ang panghunahuna sa pagkamatarong mismo nadaot na. Og karon kini sa Yano nagakahulugan nga kanang nadawat nila nga resulta ni ining ilang gibuhat sa paghatag og mga limos o sa bisan unsa pa man sa matarong nga mga pagbuhat, kini nga tanan pagkamatarong pinaagi sa mga buhat. Muna sa Igsoon, pagkamatarong pinaagi sa mga buhat matod pa ni Igsoon Gilbert nga usa ka Hudiyo, usa ka Hebro. Pagkamatarong pinaagi sa mga buhat nga wala si Kristo. Pagkamatarong pinaagi sa buhat nga wala si Ginoong Hesus. Kini nga tanan pulos seremonyalismo. Kanang tanan igsoon puros na seremonya. Basta mobuhat ganita mga kaisunan aron nga pinaagis tong magbuhat, mahimo tang tarong kana seremonyalismo gina nga pamagimatod pa ni Igsoon Gilbert. Og kini ingon nga kadautan alang sa mga Adventista og kini ingon kadautan alang sa mga Adventista del Septimo Dia, karon ingon nga mao kini kadautan alang kang bisan kinsa nga parisyo didto sa Judea 18 kagatos katuig na ang nakalabay. Ang tanan nagaangkon sa pagkakristohanon nga wala si Kristo nagbaton niini nga adunay dagway sa pagkadiosnon nga walay gahom, kini bunga lamang sa pakig-away. Kana nga tanan nagagikan sa usa nga mao ang produkto sa pagkawalay kahimuan sa kaugalingon sa lain nga pagkasulti, bisan kanusa, bisan diin nga ikaw adunay pakig-away, ikaw makabaton sa seremonyalismo, dili nimo mawala kana nga butang kun dili nimo mawala ang pakig-away. Ug maingon nga ug nga kana nga pakig-away anaa diha kini magapakita sa iyang kaugalingon. Sa uban nga dapit kini nagapakita sa iyang kaugalingon diha sa linya sa pagkanasudnon, linya sa Aleman, German, linya sa Skandinabian, ug uban pa, mao nga kun kinim mulambo na sa hingpit, adunay daghan unya nga mga linya diha sa minsay sa ikatulo ka manulunda, maingon nga adunay daghan nga mga pagkanasudnon og kulot dinhi sa yuta, apan diha kang Hesukristo walay butang nga ingon ni ana makita, og kun kita wala diha kang Kristo, kita wala diha sa minsay sa ikatulo ka manulunda. Daghan kay mga igsoon nga nagdala daw minsay sa ikatulong manulunda, pero hinumduman na to. Kung wala gani diha si Ginoong Hesus, wala kana magadala sa minsay sa tulo ka manulunda. Klaro igsoon. Usahay gamiton kuno nga kana ang ilang giminsahe mao ang minsay sa ikatulong manulunda, pero atong hinumduman. Matud pa diri ang basahon pag-usab aron masabtan. Apan diha na matud pa diri adunay dagan unya nga mga linya diha sa minsay sa ikatulo ka manulunda. Dagan nga linya gyud nga minsay sa ikatulong manulunda. Maingon nga adunay daghan nga pagkanasudnon og kulot dinhi sa yuta, apan diha kang Kristo Hesus, nga walay butang ingon ni ana nga makita. O kung kita wala diha kang Kristo, kung wala ta diha kang Kristo, kita wala diha sa minsay sa ikatulo ka manulunda. Kung wala ta diha kang Kristo igsoon, wala ta diha sa minsay sa tulo ka manulunda. Klaro og tin-aw kaayo na minahal kong igsoon.
Muna nga daghang tao nagdala kuno sa mensahe sa ikatulong manulunda. Pero igsoon ang kasing-kasing layo ra diha kang Kristo. Diha kang Hesukristo ang pakig-away giguba. Og tungod niini diha kaniya wala nay linya sa mga kolor, wala nay linya sa Skandinabian, wala nay linya sa Aliman og sa bisan unsa pa nga linya. Wala nay itom, wala nay Aliman o France, Skandinabian, sa English o bisan unsa pa man, apan si Hesukristo lamang ang makita diha sa tanan og pinaagi sa tanan og diha kaninyo nga tanan, apan dili nato kana makaplagan. Bisan ang mga Adventista del Septimo Dia dili makakaplag niini hangtod nga kana nga pakig-away maguba pinaagi sa usa ka buhi nga pagtuo diha kang Hesukristo nga nagatugyan sa kabubuton ngadto kaniya aron sa pagdawaton niining buhi. Dios nun nga dagway atong nadungog ang lisaleksyon ni Igsoong Prescott karon nga gabi. Ana kita diha karon og kini mao ang presente nga kamatuoran og alang sa mga Adventista del Septimo Dia, ingon man usab alang sa ubang katawhan, o kini sa gihapon mao ang susama nga isinggit. Gumula kamo gikan kaniya katawhan ko, aron dili kamo mahimong umalambit sa iyang mga sala, ug aron dili kamo makadawat sa iyang mga pahampak, kay ang iyang sala nakaabot na ngadto sa langit, ug ang Dios na hinumdum sa iyang pagkadaotan. Mabasa sa Pinadayag Kapitulo 18, 4 ngadto sa 5. Munay panawagan. Gumula ta igsoon sa mga prinsipyo nga gitawag og seremonyalismo, mga balaod nga hinimo lamang og tao. Igsoon nga ato lang kaugalingon ang gihunahuna, wala ta nagunahuna ngadto sa uban nga murag kita ray maluwas. Gumula ta ni anak nga pamaagi. Mga minahal kong kaigsuonan, adunay lain nga pulong diha gayod ni anak. Kini nagasulti sa tibuok sugilanon ni ining duha kabahin. Ni ana nga panahon ang mga Israelita nakaabot na sa pagtuhunahuna nga ang mga serbisyo sa sakripisyo adunay kagahom sa pagpapas sa sala, ug busa nawad-an na sa pagtan-aw kang Kristo nga mao ang ginapunting niini. Ang Dios gustong mutudlo kanila nga ang ilang mga serbisyo ingon ka walay bili niadtong serpenteng tumbaga, apan mga abutang lamang nga sama niadto mag-aagak o magagiya sa ilang hunahuna ngadto kang Kristo. Ang dakong halad alang sa sala, alang ba sa pagkaayo sa mga samad o sa kapasayloan ba sa mga sala, kini nga mga sakripisyo walay mahimo alang sa ilang mga kaugalingon, apan igo lamang sa pagpakita sa ilang pagtuo diha sa sulbad nga gihatag sa Dios sila magatutok og mabuhi. Mao na igsoon mututok diha kang Kristo sila mabuhi. Karon atong nakita ang presenteng kamatuoran. Adunay libuan ka Kristohanon nga kapanahunan ang nahulog ngadto sa usa ka sayop nga susama nga nahulugan sa katawan nga Hudiyo. Ilang gibati nga sila kinahanglan magasalig sa ilang pagkamatinumanon sa balaod sa Dios aron maangko nila ang iyang kahimuot. Sa nangaging mga tuig mga igsoon, adunay mga katawan nga matuman gid sila og balaod aron daw sila kahimutan sa Dios, aron sila maluwas, aron sila mahimong matarong. Gitawag na siya igsoong legalismo. Kinsa ang nahulog ngadto sa susama nga sayop nga nahulog sa mga Hudiyo? Kadtong nagabati nga sila kinahanglan magsalig sa ilang pagkamatinumanon sa balaod sa Dios aron maangkon ang iyang kahimuot. Kung mao na siya igsoon ato pamagi, aw sama ta sa mga Hudiyo. Ikaw ba kana? Aduna ka ba'y nakita nga si bisan kinsa nga ingon ni ana nga bisan kanusa nga panahon sa imong kinabuhi, salamat sa Dios nga siya natumpag nga parel nagabulag. Salamat ta sa Dios nga pinaagi ni ana gibuhat ni Ginoong Hesus nga kana gibungkag nga parel.
Ang kinaiyanhan o kamahinungdanon sa pagtuo wala na makit-i og mao kini ang hinungdan ngano nga lisod kaayo alang sa kadaghanan nga mutuo diha kang Kristo ingon nga ilang personal nga manluluwas. Ano daghan kay tawo igsoon nga di na gid mutuo kang Kristo nga ingon ilang personal nga manluluwas. Kana mao ang susama nga pagpatigbabaw ni ana nga pakig-away nagapaningkamot dili pagpamuhi hangtod nga kini malansang namamatay og malubong uban ni Hesukristo. Kana mao ang nagapatigbabaw og padayon nga nagapatigbabaw kinahanglan aduna ako'y buhaton. Amo may naisay kinahanglan kita nga nagitay himuon natay buhaton aron ta maluwas, natay himuon aron ta makabaton og pagkamataron. Dili ko ingon ni ana kabuutan aron magustuhan ako sa Dios. Siya dili gayod magtagad sa usa nga ingon kadautan kanako ako kinahanglan nga adunay buhaton aron hawanan ang dalan. Ako kinahanglan adunay buhaton aron sa pagtumpag sa mga babag tali kaniya og kanako. Og himuon ang akong kaugalingon nga maayo kaayo aron nga iya ako nga mamatikdan. Og tungod niini ako kinahanglan og ako magatuman sa napulo ka mga sugo. Ako magapirma og kontrata, pirmahan pang kontrata igsoon, nga muna. Og musunod sa pakigsabot sa pagtuman niini og gilayon ikaw maningkamot gayod kutob sa imong mahimo. Kana may kontrata imong gipirmahan, pirma tito kontrata, pirma ka dito nga pakigsaad, imong gipirmahan igsoon, maningkamot gyud ka, nga imong gitong sundon ang tanan nga imong buhat kay kumusipyat ka dadto di naman ka maluwas. Mawala ang imong pakigsaad. Bantay igsoon ha. Atong tanaw. Ani ang usa ka pamahayag gikan sa libro sa parar nga giuluhan og Life of Paul, kinabuhi ni Apostol Pablo. Nga makita sa pahina 40 nga mao ang akong pagabasahon. Ang mga paring Hudiyo naghanduraw, nag-imagine o nagsugo nga kun dili kinaiya sa usa ka tawo ang pagbuhat niini o ni ana, siya kinahanglan nga magapugos sa iyang kaugalingon sa paghimo niini pinaagi sa usa ka panaad. Moto nagbuhat og pirma, naipirmahan nimo, nanaad ka, kinahanglan pugson gid nimo ang imong kaugalingon nga buhaton nimo ang imong pakigsaad. Tanawa. Mao gayud nga kun wala sa imong kasing-kasing ang pagbuhat niini ngano nga buhaton mo man kinahanglan gayud tungod kay kini insakto. O gusto nimo nga mubuhat og insakto, mao nga kita magapirma og kasabutan. Pirma ta kay gusto ka buhat og insakto, pirma ta kasabutan. Maghimo ka og panaad. O bueno, karon ako nagpirma og kasabutan, angayan lang nga buhaton ko kini ako walay kalipay niini. Usa kini kabug-at nga yugo apan ako nagapirman na og kasabutan og gikinahanglan nga tumanon ko ang akong gipanaad. Angayan lang kana mao ang seremonyalismo. Og kini nagatupod gikan sa pakig-away nga mao ang kaugalingon. Kana igsoon kumubuhat gani ka nagpirma, imong himon gitawag na siya igsoon og seremonyalismo. Og kini nagatubod gikan sa pakig-away nga mao ang kaugalingon. Klaro igsoon. Adunay libuan ka Kristohanon nga kapanahunan karon ang nahulog ngadto sa susama nga sayop nga nahulugan sa katawhan nga Hudiyo. Ilang gibati nga sila kinahanglan nga magasalig sa ilang pagkamatinumanon sa balaod sa Dios aron ilang maangkon ang iyang kahimuot. Ang pamaagi sa mga Hudiyo igsoon daghan karon nga makatawhan nga nahulugan ni ana ang pamaagi. Ang kinaiyahan o kamahinungdanon sa pagtuo wala na makit-e. Ang kinaiyahan igsoon o kamahinungdanon sa pagtuo diha kang Kristo wala na makit-e mga igsoon. Ang nakit-an ang kaugalingon na lang pagpaningkamot. Og mao kini ang hinungdan ngano nga lisod kaayo alang sa kadaghanan nga mutuo diha kang Kristo
ingon nga ilang personal nga manluluwas mo na'y pinakalisod mga igsoon nga di na gid sila motugyan sa ilang kaugalingon ngadto kang Kristo tungod sa ilang kaugalingon nga paningkamot og kana gitawag og seremonyalismo. Sa dihang si Kristo gituuhan na ingon nga imong personal nga manluluwas, sa dihang ang tinuod nga pagtuo nagapuyo og nagahari diha sa imong kasing-kasing, ikaw dili na magkinahanglan og mga panaad aron sa pagpugos sa kaugalingon sa pagbuhat niini o ni ana, dili apan ang kasing-kasing sa kanunay magasinggit nga malipayon ako nagakalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton o akong Dios o ang imong balaod anaa sulod sa akong kasing-kasing. Kung aduna kanay pagtuo diha ni Kristo, minahal kong maigsoon, nga si Kristo mo'y imong personal nga manluluwas, imo siyang gituuhan. Di na ministil pa, igsoon, nga magbuhat kapag kontrata, maghimo ka pa og pakigsaad. Di na ministil na, ngahimo pa ng paghimuon. Kung dili magakalipay ka na, tungod kay ang balaod sa Dios ana-ana sa imong kasing-kasing. Klaro? Inana igsuon. Apan si Kristo nagtumpag na sa parel nga nagabulag siya naguba na diha sa iyang unod ni ana nga pagig-away nga mutabok sa pagtuo o magapabilin sa tao nga halayo sa Dios. Siya naguba na ni ana nga pagig-away nga magapabilin sa tao nga halayo kang Kristo nga magabutang og usa ka butang matag butang ingon nga puli ni Kristo nga maoy makaingon sa katawhan sa pagsalig bisan unsa nga butang ug matag butang ilalom sa adlaw alang sa kaluwasan. Apan ang tanan nga gikinahanglan mao lamang nga si Hesukristo gawas kaniya wala na nay lain ilalom sa adlaw. Gawas kang Kristo igsoon wala na gyud. Kang Kristo o kang Kristo ra gyud tanan minahal kong mga kaigsuonan. Wa nagilain bisan pag unsaon pa nato wala nay lain. Diha sa langit o sa yuta o sa bisan diin man ang makaluwas apan si Kristo o ang pagtuo diha kaniya mao lamang kana ang bugtong butang nga makaluwas. Diha lang kang Kristo mga igsoon maurag yod ang makaluwas wala na didto sa langit dinhi sa yuta ilalom sa yuta wala na igsoon. Kundili diha lang kang Kristo atong makita og maangkon ang kaluwasan. Ug ang pagtuo diha kaniya mao lamang kana ang bugtong butang nga makaluwas. Ang pagtuo lamang diha kang Kristo maurag gyud ang bugtong makaluwas nato igsoon. Wa ni lain. O kung si bisan kinsa nga magadahom nga maluwas pinaagi sa ginatawag nga pagtuo diha kang Kristo ug niana usa pa ka butang kini sa gihapon mao kanang karaan nga seremonyalismo. Kini sa gihapon mao ang buhat sa pakig-away ang katawan wala naluwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug nianang usa pa ka butang. Kung aduna pa gani lain igsuon nga miingon ta nga kadiyamin ta nga mamaluwas man ta pinagi sa pagtuo pero muhimo pagid ta o mubuhat pagid ta igsuon kana seremonyalismo na kana ug kana mao ang pakig-away. Kana bitaw miingon uban nga adira kay pagtuo ra gid kang Kristo brad, mubuhat kita, muna gitawag pagtuo og buhat. Buhatan nila, pagtuo og buhat. Pero di ay igsoon kanang imong pagbuhat, seremonyalismo kana og kana mao ang pakig-away sa Dios. Klaro atong ibasa. Ako basa mo utro, para masabtan. Og si bisan kinsa nga magadahom nga maluwas pinaagi sa iyang gitawag nga pagtuo diha kang Kristo. Nagdahom siya ba nga, nagtuo mo ko Kristo maluwas ko. Tanawa. Og nianang usa pa ka butang, napay usa ka butang ngimon. Napay usa ka butang ngimon. Kini sa gihapon mao kanang karaan nga sirmi, kini sa gihapon mao ang buhat sa pakig-away. Buti pa sabot, napay usa niya ka butang nga himuon aron siya maluwas. Di lang diha sa pagtuo. Nito siya nga maluwas sa pinaagi sa kang Kristo sa pagtuo. Magbuhat siya siyang kaugalingon. Ako ginahimuon. Manay gitawag na gyud na kanang gitawag nga iyang tawgon ang iyang kaugalingon nga kanang gitawag nga makig-uban ka. Manag gitawag diya mga igsuon ba nga
pag-coordinate, pag-coordinate daw. Mana siya nga to nga coordination. Kuyaw ka igsoon, di ba? Murag kulang pa gyud kayo ang buhat ni Kristo alang sa iyang kaluwasan pinagi kanato. Nanghiwo mong tatunggalin pero kana igsoon seremonyalismo kana nga mga pamagi. Og kana mao ang pagig-away. Kay kung mutuo na ganita kang Kristo igsoon ayaw na pagunahuna pag unsa pa imong buhaton. Ang imo nang unaon mao nga ang unahuna ni Kristo na ana diha nimo kana igsoon. Mao na ang atong ibutang. Ang uban tingali magunahuna nga sobra ra kaayo kana og akong tan-aw mas maayo nga ako magabasa sumpay niini nga panghayag. Okay, napay sumpay nga panghayag. Atong basahan. Og sa dihang sila gidapit sa pagtutok ngadto kang Hesukristo pinagi sa pagtuo, look and live. Tutok og mabuhi. Og motuo nga usa walay bisan unsa nga maayong buhat nga ilang kaugalingon siya magaluwas kanila nga bugtong pinagi lamang sa merito sa kahimuan sa iyang sakripisyo nga nagapas-an sa mga sala. Daghan ang andam sa pagduha-duha sa pagpangutana sila nagasulti kauban ni Nicodemus unsaon man niini sa pagbutang sa pagkahitabo. Nagduduha nga ta igsoon nga wag kulang pa man gyud ang look and live tutok og mabuhi. Mututok lang kung mabuhi nako anak ko himuon. Nga kulang pa gid na. Unsa man na pagkahimo? Padayon ta. Apan wala nay mas tin-aw nga gitudlo diha sa balaang kasulatan kaysa kang Kristo wala nay lain nga ngalan ilalom sa langit nga gitahatag taliwala sa katawan nga pinaagik dinhi kita maluwas. Wala na gilain igsoon. Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Wala nay lain nga atong himuon ayaw na pagduha-duha minahal kong igsoon tutuki si Kristo tutuki ang iyang maayong nga mabinuhatan ang iyang pagkamatarong nga siya igsoon nagaistan o nagabarog kanimo ug kanako aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan diha lamang kang Ginoong Hesus ayaw na pagunahuna og unsa pa imong pagahimuon aron ikaw maluwas. Kay kung magunahuna pa ta igsoon nga murag kulangan ta wa tay pagsalig diha kang Kristo mobuhat pagita og atong kaugalingon kana gitawag og seremonyalismo. Klaro kay mga igsoon wala gayoy matumadre ang tao wala gayoy bisan unsa nga ikapangatubang nga makapahinlo sa iyang sala. Wa gyoy bisan unsa igsoon. Wala gayoy ikasilbi ngadto sa Dios nun nga hustisya nga tungod diini siya dili magukod sa balaod kung siya makahimo sa pagtuman sa balaod sa hingpit gayod gikan karon nga panahona hangtod sa unahan kini dili makahinlo sa nilabay nga paglapas. Di gyud na makahinlo igsoon ang imong kaugalingon pagpaningkamot. Kanaglapas kag balaod mahinlo niyo agi sa imong pagbuhat nimo sa kaugalingon? Dili. Ang naghinlo ra gid sa sala mao ang dugo ni Kristo. Si Ginoong Hesus lamang ang naghinlo sa atong sala. Ang balaod nagapangayo gikan sa tao og kinatibuk-an nga pagtuman sa tibok niya nga kinabuhi. Tungod niini imposible alang kaniya pinaagi sa ugma damlag nga pagtuman ang pagpapas sa bisan unsa na lang kasala. Bisan unsa na lang kasala igsoon. O kung wala ang grasya ni Kristo aron sa pagbag-o sa kasing-kasing kita dili makahatag og pagka matinumanon ngadto sa balaod sa Dios. Kung wala ang grasya ni Kristo mga igsoon dili gayud kita makatuman sa gipangayo sa balaod. Klaro gina mga kaigsunan. Ang atong mga kasing-kasing sa kinayahan dautan. Ug unsaon man karon nga sila makapamunga niya nang maayo. Kinsa man ang makadala og mahinlo nga butang gikan sa mahugaw, wala. Usahob 14:4, wala gyud. Kinsa may makabutang nga nahugawan ka naman pinagi sa sala. Nahugawan ka naman kinsa may makakuha sa mga butang mahugaw, wala. Walay usahob 14:4. Ang tanan nga nahimo sa tao kun wala si Kristo nahugawan sa pagkadalo og sala tungod niini siya nga nagapaningkamot pagpakaabot sa langit pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga buhat sa pagtuman sa balaod nagapaningkamot sa dili mahimo tinuod ang tao dili maluwas diha sa
malinapason. Tinuod, ngan tao di maluwas sa pagkamilapason sa balaod. Apan, ang iyang mga buhat kinahanglan dili na iyang kaugalingon. Ang iyang mga buhat dili na iyang kaugalingon, kundili si Kristo na ang nagabuhat diha sa sulod niya. Atong tanawon, atong klaruhon pag-ayo. Si Kristo kinahanglan magabuhat diha kaniya aron siya makabaton og tinguha sa pagtuman og pagtuman sa iyang gikahimutan. But ipasabot, si Kristo igsoon ang nagbuhat diha sa mga buhat nga anaa diha sa tao aron siya makamahimuot sa iyang mga buhat. Klaro, kung ang tao makahimo sa pagluwas sa iyang kaugyang pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga buhat, siya adunay tingali usa ka butang diha sa iyang kaugalingon nga niini siya makalipay apan pinaagi lamang sa grasya ni Kristo nga kita makadawat og gahom sa pagbuhat og matarong nga buhat. Makabuhat ag tarong igsoon kon anaa ang grasya ni Kristo mipuyo sa atong kasing-kasing. Kung mopuyo ang kinaiya ni Kristo dinhi kanato nan ang mabuhat tarong. Tungod kay nga naman punggan ang mga daotang binuhatan. Ang apostol Pedro nagmantala may tungod kang Kristo siya nga gituboy sa Dios uban sa iyang tuong kamot aron nga mahimong prinsipi og manluluwas aron sa paghatag og paghinusol ngadto sa Israel og kapasayloan sa mga sala. Buhat 5:39 o 31. Ang paghinulsol nagagikan kang Kristo, maingon nga ang pagpasaylo sa matuod gayod nagagikan man usab kaniya. Ang makasasala dili makahimo sa unang lakang diha sa paghinulsol nga wala ang tabang ni Kristo. Kadtong mga ginapasaylo sa Dios ginahimo una niya nga mga mahinulsolon. Wala na apan ang pagtuo diha kang Kristo Hesus ug diha kaniya lamang wala na apan kana mao lamang ang nagaluwas sa kalag. Wala nay lain pa apan kana mao lamang ang nagapabilin sa kalag ug lawas. Ang dakong problema sa Hudiyo sukad sa sinugdan ngadto sa katapusan mao ang ilang pagbutang sa Ginoo ngadto sa layo nga bisan ang mga butang nga gihatag sa Dios. Aron sa pagrepresentar o sa ilhanan sa iyang hingpit nga pagkaduol gikuha o gigamit ingon nga mga pamatuod sa iyang pagkahalayo. Ang mga Hudiyo manggod igsoon, layo kuno kayo ang Dios ngadto sa mga tao. Musad ang uban, layo man kayo, kita mo iniduol ngadto sa Dios. Pagkasayop mga igsoon nga mapanglantaw. Muna nga bugsay daw ta diri sa wala, pagtuo, bugsay pud diri sa tubuhat, aron nga makaabot daw ta kang Kristo. Bakak mga igsoon. Si Kristo mao ini anhi diri sa yuta. Si Kristo mao ini anhi niini nga kalibutan. Wala ta ni adtog langit aron gadtuan to si Kristo, wala. Siya ang nianhi dinhi. Munay klaro mga kaigsuonan. Di kay mo duol kang Kristo. Si Kristo ang nagduol nato nga makasasala. Nakig-away siya sa gubat. Nakigubat siya sa gubat nga dili iya. Munay klaro. Namatay sa igsuon sa kamatayon nga di iya. Ato unta to nga kamatayon pero tungod sa pagkamaayo sa Dios, tungod sa pagkamatarong, tungod sa pagkamaluyon, tungod sa grasya, iyang gihimo ang tanan. Muna mga igsuon nga di gyud nato ibutang ang tanan sa atong kaugalingon. Diha lamang kang Kristo ang tanan. Aron sa pagrepresentar sa ilhanan sa iyang hingpit nga pagkaduol gikuha o gigamit ingon ang mga pamatuod sa iyang pagkahalayo. Mga sakripisyo, mga halad, tabernakulo, templo, ang mga serbisyo niini tanan kadto nga mga butang gigamit sa mga magtutudlong Hudiyo og mga katawhan sa usa ka paagi nga daw tanan kini nga mga serbisyo alang kanila nagapunte ngadto kang Kristo nga atuwa sa layo. Muti nang gihimo igsoon nga nagserbisyo sila, mubitan ng uban lagi kuno nga bugsay ni pagtuo, bugsay diha buhat aron daw makaadto kang Kristo tungod kay layo si Kristo. Atong atuon kay layo.
Kuya kay no, muna ang pamaagi sa mga Hudiyo mga kaigsuunan. Kay halayo man siya, nagbuhat sila og ilang kaugalingong trabaho aron nga mapaduol si Kristo o makapaduol sila ni Kristo. Nasabtan nila nga kining mga butangan nagpasabot sa Mesiyas. Apan usa kini ka Mesiyas nga atua sa layo. O muda siya Mesiyas. Nakabot sila nga usa ang tanan nga buhat sa santuaryo igsoon nagpasabot gida diha mahitungod kang Kristo pero layo lang kay si Kristo. Nila mga kaigsunan. O kinahanglan nga himuon nila ang buutan ang ilang kaugalingon aron nga ila siya nga madala sa duol nila. O kini nga mga butang ilang gitan-aw nga adunay kagahom og makapahimo sa paghatag kanila sa pagkamatarong. Muto nga bugsay sila igsoon, maningkamot sila nga mahimo silang tarong. Ubitaw nga nituo sila. Unya buhaten sila maayo. Aron daw kuno nga ang Dios mo paduol kanila o sila makapaduol ngadto sa Dios. Kay bugsay God pagtuog buhat kin bugsay di na aron mapaduol ngadto kang Kristo. Mauna ang mga pamaagi mga kaigsunan. Ano na? Dili ako sigurado kung ang mga Adventista del Septimo Dia nakaabot na ba ni ana nga mga pangunahuna sama sa pangunahuna sa nga gibatunan sa mga Hudiyo. Bahin niining mga butanga nga sila nagsugyot nga si Kristo atwa sa layo. Ako wala nagaingon nga karon ang mga Adventista del Septimo Dia nagunahuna nga si Kristo atwa sa layo. Apan ako nahadlok nga sila wala pa nakilingkawas ni ana nga panghunahuna. Sa diha nga sila magatan-aw sa sanktuaryo og sa mga serbisyo niini, sa mga sakripisyo og sa mga halad og pagasabton nga tumong ni ana mao ang pagtudlo kanila kang Kristo nga tuwa sa layo. Mao kini ang giingon kining nga mga butang tanan nagapuntay ngadto kang Kristo. Kining mga butang tinuod nga nagapunting kang Kristo, kana mao ang kamatuoran. Tanan nga serbisyo sa sanktuaryo nagapunting gyud na kang Kristo. Apan kini ang mao ang Kristo nga anaa sa duol ug dili sa layo. Apan igsuon nagapunting kana kang Kristo pero wa na nagpasabot nga si Kristo layo kaayo. Kundili nagapasabot ka na nga si Kristo duol kaayo dinhi kanato og nagapuyo dinhi kanato. Laro ka na magaigsunan. Mao'y tuyo sa Dios nga tanan kining mga butanga magatudlo ngadto sa usa ka buhi nga Kristo nga nagapuyo diha sa ilang mga kasing-kasing. Ang tuyo sa Dios nga magapuyo si Kristo sa kasing-kasing sa tao dili sa gilayon nga 1,008 ka tuig. Dili ingon kalayo sa gilayon sa langit gikan sa yuta apan nagatudlo ngadto kang Kristo diha sa ilang buhi nga kasinatian sa matag adlaw. Sa dihang kita magabutang ni ana nga atong unahuna og dalayon magatuon sa sanktuaryo sa mga sakripisyo sa mga halad sa laktod nga pagkasulti ang maayong balita ingon kini mao diha sa Levitiko. Gilayon atong makit-an nga kana nagapasabot kang Kristo nga usa ka buhing manluluwas ngadto kanila sa matag adlaw ug ato usab nga makit-an siya mao kana ngani kanato usab. Duol gyud si Kristo. Kay ngano man nipuyo man siya dinhi sa atong kasing-kasing. Ang iyang kinaiya nagpuyo man giduol siya nato. Dili siya layo. Muna nga di na kinahanglan nga mabugsay ka pa aron mapaduol kang Kristo. Ha? Muna manihal ko magkaigsunan. Adunay maayong balita, adunay Kristohanon nga kasinatian alang kanato karon diha sa Levitiko, diha sa Deuteronomio, diha sa Genesis, diha sa Exodo, og diha sa tibok balaang kasulatan apan sa dihang magabasa kita niini nga pamahayag og muingon nga kadto nga mga sakripisyo og mga halad tanan nagpunting ngadto kang Kristo nga tuwa sa layo gikan sa Hudiyo nga magadahom og mga Hudiyo magalantaw ngadto sa unahan. Pinaagi niini nga mga serbisyo si Kristo moabot sa mga labot sa dihang kita magabasa niadtong masinulat og magalantaw kanila sa ingon ni ana nga paagi. Buot ipasabot kita nagabasa ni adto nga sinulat nga sibo sa gibuhat sa mga Hudiyo. O kita nagabarog wala gayod kana mahimo. Now mana nga wa gitay mahimo dan igsoon.
Katay mo kay parehas ra ta atong baruganan sa mga Hudiyo kung mao kana atong himuon. Dili kita magalantaw sa sanktuaryo uban sa mga kahimanan ug mga kagamitan niini nga nagabarog ingon nga pagpahilo na sa Dios niini uban sa presensya sa Dios diha sa sulod og magahuna-huna nga kana mga butanga nagahatag og mensahe ngadto kanila aron sila makakat-on pinaagi ni ining mga butanga nga ato ang Dios nagapuyo lamang diha sa sanktuaryo sa langit. Sa dihang atong lantawon kini sa ingon ni ana nga paagi gilayon kita andam sa pangunahuna nga siya ingon ni ana kalayo gikan kanato. Tungod kay siya ingon usab ni ana kalayo gikan kanila mga Israelita o mga Hudiyo. Kay kon ingon niini ang atong panglantaw ngadto sa mga Israelitas, kon kita ang naa sa ilang dapit unsaon man nato paglantaw kini alang sa atong makaugalingon sa susama usab nga paagi og kini nagapakita nga kon ato kita didto kita usab mahimong ingon gayod kanila. Ang kalagmitan o padulngan mao kini bisan gani kato nga mabasa kita mahitungod sanktuaryo og mga serbisyo niini og sa Dios nga nagapuyo diha sa sanktuaryo og sa teksto nga nagaingon buhati ako og sanktuaryo aron nga magapuyo sa ilang taliwala og magaingon oo ang Dios nagapuyo sa ilang taliwala diha sa sanktuaryo og kana atoa dito sa langit og tali abot ang panahon sa dihang ang Dios magapuyo uban sa iyang katawan pag-usab kay siya nagahisgot man may tungod sa bag-ong kalibutan. Tan-awa ang tabernakulo sa Dios ana uban sa katawan og nga siya magapuyo uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Mao nga sa dihang ang bag-ong kalibutan moabot na ang Dios magapuyo uban sa iyang katawan pag-usab apan asa ba ang Dios karon? Kana mao ang atong gusto nga mibaluan. Unsa ba ka mahinungdanon alang kanato nga siya nagapuyo uban sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem duha sa 3,000 ka mga tuig na ang nakalabay. Unsa ba kana nga kahinungdanon alang kanato nga siya magapuyo uban sa iyang katawan unya sa bag-ong kalibutan? Unsa ba kahinungdanon kini nga tanan kon siya wala nagapuyo uban kanako karon? Kay kon siya dili magapuyo uban kanako karon siguro gayod nga siya dili makapuyo uban kanako nining bag-ong kalibutan o sa bisan diin paman kay siya walay kahigayunan unsa ang gusto ko nga may baluan og kanako karon kon ato siyang ibutang sa layo balik niagi nga mga kadlawan sa mga Hudiyo og gilayon ibutang siya ngadto sa layo sa unahan nga may unya nga bag-ong yuta unsa man ang mahimo ni ana alang kanato karon unsaon man ni ana nga siya ikahatag ngadto sa katawan karon sa ingon ni ana karon nga paagi unsa man siya alang kanato karon kana mao ang atong kahiginanglan nga pagatun-an sa makanunayon. Ato ning tun-an mga igsoon kay si Kristo o ang Dios mopuyo man dinhi kanato uban man kanato ang uban nga pagsabot aya na daw maguban ang Dios mopuyo diri nato kon manana ang bag-ong langit o bag-ong yuta apan sa karon igsoon nga panahon sa unsa kang paagi nga makapuyo ang Dios dinhi kanato karon atong tun-an. Karon imong makita ang adunay mas lalom pa nga buot ipasabot diha ni anang sistema sa seremonyalismo kay ni anang gamay nga lumalabay nga butang nga nakasamok sa mga Hudiyo sa makadiyot. Og gilayon nawala kay ang tawhanon nga kinaiyahan sa gihapon og sa kanunay ginasamok niini og kini tinuod gayod. Ingon ang yawa buhi ingon nga ang pakig-away anaa diha sa tawhanon nga kasing-kasing. Kana nga hunahuna nga wala mailalom sa balaod sa Dios og dili gayod magpailalom niini sigurado gayod nga ingon nga kana ania dinhi sa kalibutan ug samtang ania kana dinhi sa kalibutan bisan unsa pa kana kadugay dinhi ang kalibutan mahimong tinunglo sa seremonyalismo og samtang aduna pay bisan unsa ni ana dinhi sa akong kasing-kasing ako mamiligro nga mahimong tinunglo sa seremonyalismo. Kung ako igsoon magpabilin pa na ang seremonyalismo sa akong kasing-kasing, mamiligro ako nga mahimo akong tinunglo.
Ang atong pagabuhaton mao ang pagkakaplag ni ana nga pagkalingkawas diha kang Hesukristo. Ingon sa hingpit nga kadaugan nga pagkinuboy diha sa tuong kamot sa Dios didto sa langit diha kaniya nga kana nga pakig-away sa hingpit malaglag diin kanato diha kaniya. Gilayon, kita mahimong gawasnon gikan sa seremonyalismo. Gilayon, kita mahimong gawasnon gikan sa mga tradisyon o mga kasuguan sa mga tao. O sa mga tao nga nagahimo sa ilang mga tradisyon. O mga kasuguan sa mga tao o sa mga tao nga nagahimo sa ilang kaugalingon nga konsensya alang kanato tan-awa diha sa leksyon ni Igsoon Dorlan sa pahina 116 sa bulletin. Ang katawan magaingon, kinahanglan nga buhaton mo kini o ikaw dili na maluwas, buhaton mo gayud kana o dili ka maluwas. Dili. Tumuo ka diha ni Hesukristo, dili ka maluwas. Pagbaton og tinuod nga pagtuo diha kang Kristo og ikaw luwas. Dili na tinuod igsoon nga mingon nga buhatan na aron ka maluwas. Dili na mao. Tumuo ka diha kang Kristo og ikaw luwas. Kana mo'y tinuod. Kini mao ang susama nga paggubat nga giaway sa panahon og sa pagpangwali ni Pablo. Siya nagwali kang Hesukristo lamang alang sa kaluwasan, apan pipila ka mga parisyo nga nituo ni sunod kaniya nga nagaingon, o tinuod igo na ang mutuo diha kang Kristo. Apan aduna pay usa ka butang, kamo kinahanglan nga magpatuli og tumana ang balaod ni Moses, dili kamo maluwas. Kadto nga bangga nilungtad og pipila ka tuig ug batok nining tanan, si Pablo nakig-away siya dili makahimo sa pagpadaog bisan pa sa makadyot na lang sa bisan unsa nga punto. Kon magpatuli kamo si Kristo dili magapulos kaninyo. Munang bangga ison mabasa sa Galacia. Bisan kinsa kaninyo nga namatarong pinaagi sa balaod kamo nangahulog gikan sa grasya. Wala na apan si Kristo ag ang pagtuo diha kaniya unya ila kini nga gidala sa konseyo sa katapusan. Niabot sila konseyo mga kaigsuonan. Og didto ang Espiritu sa Dios nagahatag og hukom nga si Kristo dili ang seremonyalismo mao ang dalan sa kaluwasan, kana mao ang kinatibuk-an nga sugilanon. Ang usa mao ang pagsulay sa paghisgot sa seremonyalismo diha sa Kristyanismo, dili ba kaha? Ingon nga puli sa Kristyanismo, ang usa mao ang buhi nga prinsipyo ni Hesukristo nga pinaagi sa buhi nga pagtuo nagalihok diha sa kinabuhi ug sa kasing-kasing ni adtong mga nagatuo diha kaniya. Nigawas igsoon pag-abot nila sa konseho ni Apostol Pablo kay nakiglantugi magi si Pablo mga igsoon nga diha ragid kang Kristo sa pagtuo ni Kristo maluwas. Nya kay ninyo man pangudiyo, di gid ka maluwas pod og di ka magpatuli, di ka magtuman, di pud ka maluwas. Masagingon. Og diha niabot sila sa konseho. Og didto na mamatud-an ang Espiritu sa Dios na pamatud-an nga diha lamang kang Kristo ang kaluwasan. Adunay dakong kalainan tali sa seremonyalismo ug sa prinsipyo. Si Hesukristo gustong kita makakaplag kaniya sa kinatibuk-an og personal nga ang buhi nga prinsipyo sa kamatuoran sa Dios ingon nga sila mao diha kang Hesukristo mahimo nga atong giya. Og nga kadto nga buhing prinsipyo nakasidlak diha sa kinabuhi sa tao pinaagi sa himaya ni Hesukristo. Mahimo nga atong giya sa matag punto og kita mahibalo unsa ang pagabuhaton ni ana nga panahon. Gilayon wala na kita magkinahanglan og bisan unsa nga mga resolusyon o pamahayag nga nagapugos sa kaugalingon sa pagbuhat og usa ka butang o mga panaad aron sa pagpugos sa atong mga kaugalingon sa pagbuhat niini nyana o sa uban kana mao ang kalainan tali sa seremonyalismo og prinsipyo sa buhing prinsipyo o pagkaanaa kang Kristo diha sa kasing-kasing. Ang seremonyalismo o prinsipyo aduna gi kalainan. Ang prinsipyo ni Kristo o ang seremonyalismo. Ang seremonyalismo mauna sa igsuon ang buhat o panaad. Nakipirmahan ba? Kung mupirma ka igsuon nga imo nang buhaton ang tanan o panaad, muna siya gitawag seremonyalismo. Sundo na ko pirma din ko. Muna siya igsuon lula na sa imong kaugalingon. Muna gitawag og sakripisyo sa imong kaugalingon. Kana mga kaigsuonan og kana mao ang seremonyalismo.
Apan ang prinsipyo ni Kristo wala si Kristo ug ang usa mao ang tanan diha kang Kristo ug si Kristo tanan ug diha sa tanan. Ang prinsipyo igsoon kang Kristo diha ra gid kang Kristo ang tanan. Mo nay prinsipyo ni Kristo nga diha lang gid kang Kristo. Kay diha sa seremonyalismo igsoon wala diha. No? Wala diha kang Kristo. Sa buhing prinsipyo sa pagana ni Kristo diha sa kasing-kasing, ang usa mao ang tanan pulos formalismo basta lang nakasimba og serbisyo sa gawas pagtuman sa mga tulumanon o mga ritual aron maluwas nga wala si Kristo ug ang usa mao ang tanan diha kang Kristo ug si Kristo tanan ug diha sa tanan. Kung wala gani si Kristo igsoon wala. Wala gina siya. Atong tan-awon pag-usab ang mga butang nga ginabuhat sa mga Hudiyo balik diha sa mga serbisyo sa templo, sa mga sakripisyo o sa mga halad aron nga imong makita kini mas tin-aw pa og jotay. Ako nahibalo og mauman usab kamo nga ang sanktuaryo, ang templo mao ang representasyon o nagasimbolo sa sanktuaryo nga atoa sa langit. Nga ang mga sakripisyo mao ang representasyon o nagasimbolo sa sakripisyo ni Jesucristo. Ug ang pagkapari ug ang mga serbisyo niini mao ang representasyon o mga simbolo sa pagkapari ni Kristo. Niini nga butang ang Dios magatudlo kanila ug kanato usab. Sa iyang kaugalingon ingon nga siya gipadayag diha kang Kristo. Aduna unay sanktuaryo ug anaa ang templo nga gitukod didto sa dapit sa sanktuaryo. Anaa ang templo nga nagabarog didto sa bukid sa Sion, didto sa Jerusalem. O gikan ni ana ang Dios nagtudlo kanila nga sa unahan mao ang matuod nga templo didto sa bukid sa Sion, didto sa langitnon nga Jerusalem. Ang Dios nagapuyo niini nga templo didto sa bukid sa Sion, didto sa Jerusalem. Didto sa Palestina og pinaagi ni ana siya nagapakita kanila nga siya nagapuyo sa unahan didto sa langitnon nga templo, didto sa bukid sa Sion, didto sa langitnon nga Jerusalem. Og siya nag-ingon usab nga kini tinuod diha sa duha ka dapit busa nagaingon ang hataas halangdon nga usa nga nagapuyo sa walay katapusan kan sa ngalan mao ang balaan. Ako nagapuyo diha sa taas og balaan nga dapit bisan asa pa. Uban kaniya usab may nulsulon og mapainubsanon sa espiritu Isaiah 57:15. Kanusa kita nagabasa sa sinulat nga gisulat niagi pa nga panahon? Kanusa ba siya nagapuyo uban kaniya? Usab may nulsulon og mapainubsanon sa espiritu. Maingon man usab diha taas nga balaan nga dapit nagabuhat ba siya nihinini 7 kagatos ka mga tuig sa wala pa si Kristo? Sa dihang si Isaias nagsulti oo, apan ni adtong panahon na mao pa lang ba ang pagsugod sa og puyo sa Ginoo uban kaniya nga magpainubsanon og mahinulsulon nga espiritu? Maingon man usab diha sa taas o balaan nga dapit didto sa bukid sa Sion, dili ba libuan ka mga tuig sa wala pa si Kristo sa dihang si David? Nagsulti na puyo na ba siya diha sa kataas o balaan nga dapit? Og uban kaniya usab maginulsulon og mapainubsanon nga espiritu? Oo. Mao palamang ba ang pagsugod niya og puyo? Dili, napulo upat kagatos ka mga tuig nga wala pa si Kristo sa dihang si Moses nagsulat og nagtudlo sa katawhan. Ni adtong mga panahona ang Dios nagpuyo na ba? Uban kaniya nga mainubsanon og manusulon? Oo. Apan mao pa lamang ang pagsugod niya og puyo. Dili siya sa kanunay sa walay katapusan nagapuyo diha sa duha ka mga dapit. Uban na mapainubsanon og mahinulsulon maingon man usab sa kahitasan. Bueno, human sa mga panahon ni Moses, David ug Isaias wala pa ba ang Dios diha ni ana nga templo sa kalibutan? Nagtudlo kanila di lamang kung unsa nga paagi siya nagapuyo. Ni anang langitnon nga dapit apan unsa nga paagi siya nagapuyo diha sa templo sa kasing-kasing usab. Sigurado gayod kaayo anaang yutan-on nga bukid sa Sion at tubangan sa ilang mga mata sa representante nagasimbolo sa langitnon nga Sion nga may gusto sa Dios nga sila magatutok pinaagi sa ilang mata sa pagtuo diha ibabaw sa bukid sa Sion ang hataas halangdon nga dapit diin sa yutan-on nga Jerusalem mao ang templo ug ang Dios nagapuyo diha sa templo. Og diha niini ang Dios magapakita
nga siya wala nagapuyo diha lamang apan usab diha sa templo sa kasing-kasing. Ang sanktuaryo sa kalag niya nga maghinulsulon og mapainubsanon sa espiritu og magbutang sa iyang templo taliwala sa makasala nga mga tao og magapuyo sa sulod niini mismo sa iyang kaugalingon. Siya nagapakita usab unsaon niya ang iyang kaugalingon mismo sa papuyo diha sa templo sa lawas ni Kristo. Taliwala sa makasasala sa mga tao sa diha nga makasala nga unod. Ana diha usab ang usa ka pagkapari o yutan-on nga templo diha sa bukid sa Sion didto sa Jerusalem. Adunay usa ka pagkapari sa sanktuaryo didto sa Siloy, didto sa kamingawan kana tinuod gayod nga nagrepresentar o nagasimbolo sa pagkapari ni Kristo. Apan kadto nagrepresentar sa bisan unsa nga pagkapari ni Kristo sa wala pa ang tuig idiwan. Maingon ba kita nga kadto nagrepresentar sa pagkapari ni Kristo nga atoa pa sa kalayo kayo? Dili. Kana nga pagkapari didto sa Jerusalem, didto sa sanktuaryo o kamingawan, nagrepresentar o nagsimbolo ba sa usa ka pagkapari nga naa nang daan sumala sa laray ni Melkisedek? Ikaw mahimo nga pari sa walay katapusan sumala sa laray ni Melkisedek. Dili. Ikaw ang pari sa walay katapusan sumala sa laray ni Melkisedek. Hebrehanon kapitulo 5 bersikulo 6. Dili ba pare si Melkisedek sa mga adlaw ni Abraham? O dili ba sa walay katapusan ang pagkapari ni Kristo sumala sa laray ni Melkisedek? Wala ba nimo nakita karon nga kining tibuok nga sistema sa mga serbisyo nga gihatag ngadto sa Israel mao ang magatudlo kanila sa presensya ni Kristo kaniadto sa niaging panahon og sa ilang panahon alang sa kasamtangan nga kaluwasan sa ilang kalag? Og dili alang sa kaluwasan sa ilang makalag 10 og 8 gatos ka mga tuig, 2,000 ka mga tuig ug 4,000 ka mga tuig halayo nga unahan. Sigurado gayod mao gayod kini. O mao kini ang kanunay nga paglimbong ni Satanas og sa kanunay mao ang buhat sa iyang gahom nga mao ang pag-aghat sa tao sa tanan nga mga tao sa pangunahuna nga si Kristo halayo ra kaayo tungod niini gilayon imposible kaayo o dili mahimo ang pagsulob kaniya ang pagpuyo kaniya diha sa kasing-kasing sa magakalayo ang pagbutang sa mga tao kang Kristo bisan pa niadtong mga nagaingon nagaangkon nga nagatuo diha kaniya magatagbo pag-ayo ang yawa o gilayon siya magatukaw sa pagig-away anaa diha ang tawhanon nga kasing-kasing og magamaniho niini nga pagbuhat og mga seremonyalismo og sa pagbutang niini ingon nga ilis kang Kristo diha sa dapit ni Kristo. Munay pamaagi sa yawa mga igsoon nga gusto sa yawa minahal kong mga igsoon nga ang tao mogamit og seremonyalismo nga puli kang Kristo. Ibaw na itong seremonyalismo mga kaigsunan, nga puli kang Kristo nga halayo si Kristo sa mga tao o dili mupuyo si Kristo sa mga tao nga makasasala. Kana mo'y pamaagi ni Satanas. Ana usab, ang pagpatuli, usa ka kana kailahanan simbolo usa ka butang nga atoa pa sa unahan o namhitabo sa umalabot nga panahon. Dili. Kini usa ka ilhanan sa pagkamatarong sa Dios nga ilang naangkon pinaagi sa pagtuo ug nga ana diha kanila ang nituo ug sa dihang sila nituo mao kana ngadto kang Abraham ug mao'y tuyo sa Dios nga mahimong mao kana ngadto sa matag tawo apan imbes nga mauunta kini ang mahitabo sila nagkuha niini ug nagamit niini ingon nga ilhanan sa pagkamatarong pinaagi sa pagpatuli mismo pinaagi sa pagbuhat mismo busa ilang gibiyaan si Kristo ug sa iyang pagdapit gipuli na hinuon ang pagpatuli. Gipulihan si Kristo og pagpatuli. Ang pagpatuli mo'y ilhanan sa pagkamatarong nga iya sa pagtuo. Sila walay pagtuo og busa sila nangunay sa paghimo niini nga ilhanan sa pagkamatarong pinaagi sa buhat nga pamaagi og busa kini nahimo na lamang nga ilhanan o kadalo. Tungod sa pagtuo igsoon naghimo sila nga ilang gihimo nga pagtuli. Pero kana day igsoon muna siya ang kadalo. Ang Dios naghatag kanila sa iyang balaod sa napulo ka mga sugo. Aron ba makahimo sila sa pagkabuot, makabaton o pagkamatarong pinagi ni ana? Dili. Apan aron kini magasaksi
sa pagkamatarong nga ilang nabatunan pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo nga nagapuyo diha sa kasing-kasing kana mao ang tumong sa napulo ka mga sugo ug mao man usab kana karon. Wala igsoon, wala ta nagtuman sa napulo ka sugo aron kita maluwas. Kun dili ang napulo ka sugo ang representasyon ni ana, akong balikon gid pagbasa aron masabtan nato. Ang basa ta, ang Dios naghatag kanila sa iyang balaod ang napulo ka mga sugo. Aron ba mahimo sila sa pagkabaton o pagkamatarong pinagi ni ana? Nagtuman sila sa napulo ka sugo aron makabaton sila pagkamatarong? Dili. Apan karon kini magasaksi sa pagkamatarong nga ilang nabatunan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo nga nagapuyo diha sa kasing-kasing kana mao ang tumong sa napulo ka mga sugo ug mauman usab kana karon. Muna klaro. Ang napulo ka mga sugo igsoon usal lang na siya ka witness kung naangkon mo na ba ang pagkamatarong ni Kristo pinaagi sa imong pagtuo diha kang Kristo mao kana siya ang napulo ka sugo witness kana igsoon o saksi kana kung naana ba nimo ang pagkamatarong ni Kristo. Nituo ka ba ni Kristo? Mao na igsoon. Wala ta nagtuman sa napulo ka sugo aron ta maluwas. Wala ta nagtuman sa napulo ka sugo aron ta mamatarong, kundili ang napulo ka sugo usalang ka saksi igsoon kung anaa na ba ang pagkamatarong ni Kristo o nagpuyo na ba ang pagkamatarong ni Kristo diha kanimo. Munay klaro og karon mao na siya igsoon ang ipasabot sa napulo ka sugo. Karon, dili ba ang mga sakripisyo nga gihalad nagapunting sa napulo kang Kristo? Simbolo kang Kristo o? Apan kini nagapunting nagasimbolo sa Kristo nga nagauban pinaagi sa pagtuo. Wala ba si Kristo dito? Dili ba si Kristo mauman ang kornero nga nagipatay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan? Dili ba si Kristo gasa sa Dios? Nga naa daan sa wala pa ang kalibutan? Sa wala pa ang kalibutan si Kristo gitaganan ng daan sumala sa unang Pedro 1:18 ngadto sa 20. Karon sa dihang siya nagtawag sa katawan gikan kang Adan ngadto sa tanan samtang ang mga sakripisyo gihalad ingon ni ana nga paagi nga ingon sa iyang nagpagtudlo kanila sa paghalad niadto nga mga sakripisyo sa mao gayod nga paagi. Dili ba kadto nga mapaghalad igo lamang nagtudlo kanila nga kadto mga sakripisyo may usa ka makitang ilahanan sa ilang pagpasalamat sa dakong sakripisyo nga gibuhat na nga daan sa Dios alang kanila. O nga sila nagakalipay sa kayuhan niini pinaagi sa pagbato niini nga paggasa diha sa kasing-kasing nga gasa nga mao si Hesukristo. Bueno, dili kinahanglan nga moadto pa kita sa unahan kana igo na alang sa pagulagway niini. Dili ba kini tin-aw karon nga ang matag butang nga gihatag sa Dios ngadto kanila niadto nga adlaw gituyo aron sa pagtudlo kanila mahitungod sa personal o buhi nga manluluwas? Nga personal uban kanila kung sila midawat pa lang kaniya og nga ang tanan nga ilang gikinahanglan aron sa pagdawat kaniya mao ang pagtuo diha kaniya ang maayong balita giwali ngadto kanila sa Hebreyo 4:1 ngadto sa 2. Apan ang pulong nga gisangya wala mapulos kanila kay ang mga nadungog niini wala mudawat uban ang pagtuo busa angay kita nga mahadlok kay bisan sa saad nga ibilin kanato nagpakasulod sa iyang kapuhulayan adunay bisan kinsa kaninyo nga dili makaabot nini. Naunsa man nga sila wala nakabot nini? Naunsa ba? Pinaagi sa walay pagpakita kang Kristo nga gilansang uban kanila diha sa mga butang nga ilang ginabuhat. Karon sa dihang atong basahon kadtong mga butang og tun-an sila ang santuaryo pananglit og ang makita lamang mao ang daghan nga tabla og daghan nga lungag panaksan alang sa pagsumpay daghan kaayo nga makortina og tanan kini nagasimbolo sa usa ka butang atwa sa langit og nga mao lamang kana ang tanan diha niani og wala makakita o makaila kang Kristo diha ni ana ang atong kaugalingon personal nga kasanatian unsa may kalainan tali gikan kanila wala ako nag-ingon nga mao kana kita tanan apan ako miingon nga kung ang usa ka tawo magatan-aw niini karon ingon ni ana kapaagi nan asa man ang kalainan tali kaniya og sa mga Hudiyo sa kakaraanan wala halayo pa ba gihapon si Kristo dili siya dili halayo gikan sa matag usa kanato Roma 16 ngadto sa 11
Unsa man ang dili halayo? Kini wala nag-ingon nga siya dili halayo kayo. Wala kini nag-ingon siya dili halayo. Og sigurado gayod nga dihang mukuha mo ang buot ipasabot sa pulong nga dili halayo. Og sigurado gayod nga sa dihang mukuha mo ang buot ipasabot sa pulong dili halayo, makaplagan mo ang pulong haduol siya haduol ngadto sa tanan ngani kanato. Og sigurado gayod nga sa dihang mikuha mo ang buot ipasabot pulong nga dili halayo, makaplagan mo ang pulong haduol siya duol ngadto sa tanan ngani kanato. Siya sa kanunay mao ang maayo gayod haduol usab kanila. Og siya kanunay haduol man apan pinaagi sa pagkadili matinuohon sila wala makakita kaniya nga anaa sa haduol. Og karon diha sa tanan ni adto nga mga serbisyo nga iyang gihatag kanila, ingon man usab ni adtong iyang gihatag kanato, siya gusto nga kita nga tanan makita pagkaduol buhing Kristo nagapuyo diha sa kasing-kasing ug nagasidlak diha sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kana mao ang gusto niya nga makita nato nga tanan, o gusto niya nga kita nga tanan makakita ni ana nga tanan. Mao'y gusto niya nga kita tanan magatan-aw ni ingon ni ana nga pagi. Karon lain nga butang unsa man kining mao'y nakaingon ni ana nga tanan, unsa man kini nga mao'y nakaingon kaniya sa pagbutang kang Kristo ngadto halayo o nag-usaba sa balaan buhi nga mga serbisyo sa Dios ngadto sa pagkaseremonyalismo. Kini mao ang pakig-away. Kini mao ang kaugalingon, ang pakig-away sa kaugalingon mao ang nakaingon ni ini nga tanan, og kana nga kaugalingon nagpakita sa iyang kaugalingon diha sa pagkadili matinuohon. Manaigsoon sa dili pagka matinuohon. Muna siya igsoon. Tungod kay kini wala na ilalom sa balaod sa Dios og dili gayod magpailalom nini, kana nagabutang og tabon tap-tap sa ilang naong mao nga sila dili makakita kung unsa ang anaa sa tumoy ni ining tanan, anaa tubangan sa ilang mata. Sila dili makalantaw sa tumoy ni ining giguba na o gitapos na sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 13. Dili kini nga tumoy o katapusan ato sa layo, sila makakita gikan sa ilang naimutangan sa matin-aw gayod ngadto sa katapusan niini, kana dili mao ang buot ipasabot. Apan sila dili makakita sa kahulugan o buot ipasabot niini sa kalabutan sa kahulugan niini sa ilang kaugalingon niining panahon. Kita andam kaayo nga mutuo sa pangunahuna nga adunay usa ka butang nga nagapunting ngadto sa usa ka butang nga atuwa sa unahan, o gikan sa ilang nahimutangan sila dili makakita niini. Sila dili makakita niini. Okay, atong batayon. Niini sa nimitan-aw gayod ngadto sa katapusan niini, apan kana nga tanan sayop dili kadto nga butang nga anaa sa atubangan sa ilang mata igituyo aron sa pagpunting ngadto sa usa ka butang nga haduol kaayo kanila, og kadto mao si Kristo. Kadto igsoon mao si Ginoong Hesus. Mismo sa iyang kaugalingon nga si personal nakig-uban kanila og nga anaa sulod sa ilang mga kasing-kasing niana nga panahon, kana mao ang tumoy niini, kana mao ang ginutumong ang ginapunting sa og katuyuan niini. Busa pinaagi sa pakig-away kini nga pagkadili matinuohon maoy nagapabunga og pagpormalismo nga nagbuta sa ilang mata og nagbutang og tap-tap o tabon sa ilang mga naong. Mao nga sila dili makakita sa kahulugan o ginatumong ni anang giguba na o gitapos na. Dili gayud og samtang kana pakig-away anaa sa kasing-kasing sa usa ka tawo, bisan karon kini nagapahubunga og pagkadili matinuohon diha og kini nagabutang og tabon ibabaw sa iyang naong aron siya dili makakita sa anaa o sa tumoy o sa katapusan niini nga mabutang nga giguba o gitapos na. Siya dili makakita nga ang ginatumong o ginasabot diini nga mga butang mao ang buhi nga presensya
o pagkaanaan ni Kristo diha sa templo sa kasing-kasing sa kada adlaw butang nga gusto ipasulod sa ilang mga hunahuna samtang nagapadayon ang serbisyo. Kini nga tanan nagkahulugan kang Kristo og siya dili halayo. Ang ginitumong ang tumoy ni ining tanan mao ang butang anaa lang sa duol apan sila dili makakita niini. Ngano? Atong basahon karon kana nga pamahayag diha sa ikatulo nga kapitulo sa ikaduhang Korinto sugod sa unang bersikulo. Nagasugod na ba usab kami sa pagpasigarbo sa among mga kaulingon? O gikinahanglan ba namo kini? Ingon sa uban nga nagkinahanglan pa og mga sulat o mapasigarbuhon nga pagpailaila nga na kanimo kaninyo? O mga sulat sa pagpasigarbuhon nga nagapalig ilak gikan kaninyo. Kamo mao ang among mga sulat nga gisulat dinhi sa among mga kasing-kasing na ilan og ginabasa sa tanan nga katawan tungod kay kamo sa matin-aw na dayag nga mga sinulat ni Kristo nga gialagaran namo gisulat nga dili pinaagi sa tinta apan pinaagi sa espiritu sa buhi nga Dios. Dili diha sa mga papan nga bato, apan diha sa unodnon nga mga papan sa kasing-kasing. Og aduna kami ingon ni ana nga pagsalig pinaagi kang Kristo ngadto sa Dios, dili nga takos kami sa among mga kaugalingon nga pangunahuna. Kami sa pagpasigarbo sa among mga kaugalingon apan ang among pagkatakos iya sa Dios nga nagahimo kanamo nga mga epektibong ministro sa bag-ong kasabutan dili sa litra. Litra sa unsa sa bag-ong kasabutan. Sila adunay litra sa titik niini. Wala ba di ay sila adunay litra sa titik sa bag-ong daan niini? Gayong duha, apan ang tanan anaa kanila mao ang litra ug anaa diha sa litra. Nga nagahimo kanamo nga mga epektibo nga mga ministro dili sa litra o titik apan sa espiritu kay ang litra nagapatay. Unsa nga litra ang nagapatay? Unsa man nga litra ang nagapatay? Litra sa unsa ang nagapatay? Litra sa bag-ong kasabutan, maingon sa bisan unsa nga uban sa mga litra. Aniha ang uban nga libro, adunay pipila ka mga litra diha niini. Kadtong mga dagway o simbolo lamang nga nagapagawas og mga pangunahuna ubot ipasabot. Kadtong mga litra dili mao ang mga pangunahuna ubot ipasabot, sila mga dagway o simbolo lamang nga adunay sulod nga mga pangunahuna. Ubot ipasabot ang espiritu o grasya sa Dios kana tinuod apan diha ni ana ang tanan ilang nakita mao ang litra. Nakuha ba nila ang bot ipasabot, ang grasya, ang espiritu? Wala. Ang ilan lamang mao ang dagway o porma, simbolo o litra bisan atong mabasa diha sa Roma 2:20. Nga nagabaton sa dagway sa kaybalo og sa kamatuoran ana ang balaod sa Dios. Dawata kana ingon sa pagtan-aw sa tawo niini diha sa litra, kana mao ang dagway o porma, ang hingpit nga dagway o porma usab sa kahibalo o sa kamatuoran. Dawata kini ingon nga kini mao diha kang Hesukristo og atong makuha ang butang mismo ang kompleto nga pangunahuna o idea niini og tanan nga grasya og ang espiritu niini. Aron nga inyong makita kini, ako magabasa sa usap pinakapino nga pagpagawas sa hunahuna sa akong nakita mahitungod niini nga hinisgutanan. Ang pagkamatarong sa balaod gipakita ngadto sa kalibutan diha sa kinaiya ni Kristo. Diha sa litra sa balaod makita ta ang porma o dagway niini. Sa magatan-aw ang tao niini ug makita kini ingon nga kini diha sa mga papan nga bato, diha sa dahon siya nakakita sa dagway o porma sa kahibalo o kamatuoran, apan diha kang Kristo makuha ta ang hingpit nga sulod o unod o ang pangunahuna mismo. Diha sa litra makuha ta ang hingpit nga sulundan, ang hingpit nga porma o dagway o kahibalo o sa kamatuoran, apan kini porma o dagway lamang. Kana porma o dagway lamang. Diha kang Kristo makuha ta ang unod sulod gayod og ang pangunahuna. O idea sa kahibalo og sa kamatuoran nga gipagawas diha sa mga pulong sa mga litra nga porma o dagway nga adunay sulod sa kamatuoran. Mao nga samtang ang litra nagapatay, ang espiritu nagahatag og kinabuhi. Salamat sa Ginoo.
Apan kon ang pagpaalagad nga iya sa kamatayon nga gisulat o gikulit diha sa mga bato, mahimayaon man mao nga ang mga anak sa Israel dili makalahutay sa pagtan-aw sa naong ni Moses tungod sa himaya sa iyang panagway nga kadto nga himaya, mahanaw ra unsa pa kaha ka mahimayaon ang pagpangalagad sa espiritu ug dili ingon kang Moses nga nagbutang og taptap sa iyang naong. Ngano? Nga gikinahanglan man nga siya magbutang og tabon o taptap sa iyang naong, aron ba sila dili makakita nini, aron ba mapunggan ang ilang pagpakita sa tumoy o sa katapusan nini, dili. Kini tungod ka ang ilang mga unahuna na butahan. Si Moises ni kanaog gikan sa bukid uban sa iyang naong nga sulaw kaayo sa himaya sa Dios. Apan ang ilang pagkamakasasala nga mao ang resulta sa pakig-away mao nakaingon nga sila nahadlok sa masulaw, nagasidlak nga himaya sa Dios og sila nanagan palayo. Sa dihang nasayran ni Moises ngano nga sila wala miduol, siya nagbutang og tabon sa iyang naong og kini natabon nga taptap anaa sa iyang naong tungod lamang sa tabon anaa sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagkadili matinuohon. Nakita mo ba? Mutong wa sila kakita tungod kay wa man sila'y pagtuo. Muna minahal kong iso. Sila dili makakita sa tumong ni adto nga himaya diha sa naong ni Moises ngano tungod kay ang ilang una-una na butaan apan ni adto rabang tunguran na butaan ang ilang mga una-una og ni adto nga panahon na lamang dili. Hangtod karong adlaw nagapabilin ang susamang tabon nga wala makuha asa dapit kanusa diha sa pagbasa sa daan nga tugon ang tabon anaa pa diha gihapon. Apan sa dihang ang kasing-kasing miliso ngadto sa Ginoo gilayon ang tabon makuha tungod kay diha kang Kristo giguba na ang pakig-away nga mo'y nagbuhat sa pagkadili matinuohon. Ang ilang unahuna na butaan kay hangtod karong adlaw nagpabilin ang susama nga tabon nga wala makuha diha sa pagbasa sa daan nga tugon nga ang maong tabon nakuha na diha kang Kristo. Apan hangtod karong adlaw sa dihang ginabasan si Moses ang tabon anaa diha sa ilang mga kasing-kasing apan sa dihang ang kasing-kasing miliso ngadto sa Dios ang tabon makuha. Diha sa pila ka mga kasing-kasing ana ang tabon, diha sa mga tagdatural o kinaiyahan nga kasing-kasing. Kay ang unahuna sa kinianhon nga kasing-kasing mao ang pakig-away batok sa Dios. Kay kini wala mailalom sa balaod sa Dios og dili gayud magpailalom niini karon ang Ginoo mao kana ang espiritu og ang diin ang gani ang espiritu sa Ginoo anaa ang kagawasan ikaduhang Korinto 3:17. Asa ba diha kaniya diin atong makaplagan? Ang pagkaguba niini nga pakig-away diha kang kinsa atong makaplagan ang pagkabungkag tanan niining mga formalismo. Diha kang kinsa atong makaplagan ang pagkalaglag sa tanang seremonyalismo. Diha kang kinsa atong makaplagan ang kinabuhi ang kahayag, ang masulaw, nagasidlak nga himaya ni Jesucristo. Diha kaniya ana ang kagawasan karon diha sa daan nga tugon, diha sa mga serbisyo nga iyang gitudlo, diha sa mga ritual ug mga porma o mga pamaagi sa pagsimba diha sa mao nga nagahatag atong makita nga si Kristo ug diha sa pagbuhat sa tanan nga gitudlo atong makita. Mao lamang ang pagpakita sa pagpadayag sa gugma ni Kristo nga anaa ng daan diha sa kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Kita tanan uman ang naong nga dili tinaptapan magatan-aw ingon nga nagapanamin sa himaya sa Ginoo. Ginausab ngadto sa susamang panagway gikan sa himaya ngadto sa himaya bisan paniini ang espiritu sa Ginoo. Ako malipayon nga si Jesucristo naguba sa formalidad, siya naghawan nagabungkag o gibiyaan ang guba kana nga parel o koral nga nagabulag anaa taliwala sa katawhan o gikuha kini gidala palayo sa dalan, nagalansang niini ngadto sa cross sa dihang kita diha kaniya og uban kaniya nalansang ngadto sa cross gilayon atong makaplagan nga magguba o nalaglag na ang pakig-away, ang paril na tumpag na o kita nga tanan nga diha kang Hesukristo, si Kristo diha sa tanan og tanan
kini aron ang tanan mahimo nga tanan diha sa tanan. Igsoon ang wali 25 ni Iti Jones, tinaw og klaro nga kita gipasabot ni ana. Muna minahal kong mga igsoon, nga atong nakita unsa kamaayo ang Dios sa matag usa kanato. Muna igsoon nga dili nato awaton ang mga Dios sa kaning panahon. Nga sila igsoon napay ilang kauglingon nga mga pamaagi nga mingon dayon sila nga di lang sa pagtuo kinahanglan magpatuli ka aron ka maluwas. Mingon pagi sila tinuod man na nga pagtuo, pero kulang lang kana nga mga pamaagi kana sa mga Hudiyo sa unang panahon. Imo ba nang ikinabuhian karon igsoon? Hinumdumi nga ang pagtuo lamang ni Kristo maoy makapahimo natong matarong dili pinaagi sa atong mga buhat. Si Kristo ang mupuyo diri sa atong kaugalingon ug siya ang magabuhat sa tanang mga buhat. Aron ang atong sala, ang pagpakasala mapunggan tungod sa pagkamatarong ni Kristo nga nagapuyo dinhi kanato. Diling ato nga pagkamatarong, kundi pagkamatarong kana ni Kristo minahal kong igsoon. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Mani akong pagampo. Magampo ta. Labing gamanan og may gugmaon na mong amahan, daghang salamat sa wali 25. Nga magipadayag kang itigulang Iti Jones. Amahan, salamat kaayo nga imo kaming gigiyahan sa mga pulong sa kamatuoran. Nga amo kining masabtan pinagi sa imong tabang panangini ang tanan katawhan karon amahan nga nagapaminaw niini. Ihatag kanilang kaalam langit nun. Nga ila usab kining madawat sa kasayon. Nga mauasan sa tunok sa pagsakripisyo sa kaugalingon. Ug mapahat usab kaninila ngadto sa uban. Salamat kayo amahan sa imong pagpadayag sa imong anak mo si Ginoong Hesus nga pinaagi kaniya na ila namo kung kinsa ikaw ug unsa pud si Ginoong Hesus. Daghang salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.